Ayaw hulata igsuon nga mabaldado pa ka. Ayaw hulata nga mabungol pa ka. Ayaw hulata igsuon nga maparalyze ka. Usa pa ka magbag-o sa imong kinabuhi. Kana bitaw mga tao nga perting pagkapaspasa. Perting kusugang mo underestimate sa ilang isig ka tao. Kay ngano piskay pa sila, gamahanan pa sila kay they have all their wealth. Nakapabor sila sa kinabuhi. Maluoy lang gid ko sa mga taong sama ni ana no. Kanang grabe ka maka-underestimate, grabe ka powerful, grabe ka kusuga nga gamhanan kay sila, paminaw nila gamhanan kay sila because naa sila'y power of voice, no, naa sila'y kalidad nga mo prangka sa ilang isig katao, mo pasakit sa ilang isig katao, no? Siguro kuan mo naka experience po mga tao ngayon ano. Bisag asa na ano siya sa katilingban, no? Nya ikaw nga magpakahilom-hilom lang, ikaw nga dili kabalo nga mo istorya, dili kabalo nga mo Santander ka. Di ka kabalong mo istorya, nya dili ka kabalong nga mo kanang unsa ay? Di ka kabalong mo hatag po justice imong galingon ba? Ikaw siguro ni. So daghan kay ko nakadunggan ini. And I was riding in a tricycle. Nya, naminaw ra gid ko nila nya dili ko to ganahan ini nga i-share pero kay basig na daghang mga pagan ba. Pero i-share na lang na ako. Kay murag sa kadaghanan ako na experience ng mga tao ngayon ani. Kung bisag asa, there is no perfect environment. There is no perfect workplace. So mo to na kuan ko tabi sila iyang Paris na dito sa kaysa ano nagtrabaho ang isa is naasa mga kanang delivery express ba. Misumbong siya sa iyahang partner nga mao ni siya grabiha lagi lasa lagi mura magkinsa. Grabe kay manulti piting malita katong usa lagi namo wa nakagwanta ni resign gid siya. Ay my goodness. Ana no ni resign wa kagwanta ni resign niya siya na i-plan nga mabalhin sa siya kay Isano. Ingon ana ba? Lakan si kay taingan ana ay nga. Tungod lang sa mga tao nga grabe ka pa nga powerful. Toxic na ang environment kay lagi sila dili ang mga introvert sila nga klase sa pagkatao niya. Dili sila kasabot og mga ingon ana ba? So may tabo, muhawa sila. Ana sa isa buntag sa to sayo nga. Sakay mi series. Sa kanang Tiri ni kagikan ni eh. Sa iwa ko ni mo wala kay trabaho siya ko na eh. Lo, una biya kay. Kuan biya ka kanang nabi ka sa Alcoy adto. Duty biya ka sa Alcoy. Misas bangko ng trabaho. Unsa lagi hawa na ko eh. Isod kayo nga mga kauban ana. Ha? Mo ba? Tsaka nila hindi ta kabalong mo istorya ba, di ta kabalong mo sukol eh. Tina kong katawa tawa lang ko. Tawa lang ko ha. Ana lang. O kani silang mga tawa na, nani sila yung mga choice. Nasa to isa sad. Cha. Kabaw ka ma'am. Wa ko lang judge ato. Kabaw ka ma'am last na lang baya na ako karon nga di. Nag-thank you mango ko niya. Thank you ha. Kanang accommodating kay ka niya. Ngayon so kay ka diri nga work. Ayo kay kag taras ano ba? Butan kay ka. Tsaka kabaw ka ma'am last day na lang baya na ako. Ha? Si katulong ni siya nga person nga ko na-encounter. Toxic ay ma'am yan. Abot ang itong time ma'am nga. Kuwan. Kanang nagkatulog na ko ma'am kay. Magdamgo na ko ma'am. Murag giaway ko niya. Ko lah. Nabiyo eh. Ay pagdugay anang lugar kay mura magkag. Di kuan ka. Ang anxiety naman ka. Siya lagi ma'am. Kabo mo. Nagi mga tao ngayon ana paspas kay ba
nagkusgan kay sila kay nakapabor sila sa kinabuhi. Pero kani usa ka gamhanan mga igsoon. Gamhanan kani siya. Kana abang choose your own battles. Og muhawa ka dinha. Isa may lakansi. Ikaw ra gyapon. Imong pamilya, good thing if wala kay pamilya nga kanon or wa ka guna sa imong mga mama, imong papa kay mo na nimo obligasyon. Na kay anak, imo na obligasyon, agwanta gid ka. Agwanta gid ka nang lugar. And kanang tao nga sige nimo gukod sa imo ha. Powerful kay siya. Mo buhaton na yampo ra gina nimo siya. Pirti ra gina sayo na. Kay ampo ra gina nimo. Ay pag ampo siyang kalaglagan, ay pag ampo siyang kadautan, kay di makadunggon ana. Mo gi ampo nga mangayo kag kaligon para sa imong kagalingon. So yampo na nimo nga tawhana nga di na siya makalungkab sa imong asa kadastahan. Kay at first dili man na siya mo imong rason nganong naa ka diha. So naa ka din ha, it's because you want to have a job. Naa ka din ha, kay gusto ka nga mabuhi, gusto ka ma-improve sa imong kinabuhi. So magpatalaw ba day ka anak nila. So unta no, mahatagan ni nga there is no perfect place, there is no perfect workplace. Bisan asa ka, di gyud ka taptan og dalo-dalo basta magsigi ka og balhin. Kay wala gyud perfecto gyud, naa gyud ang nagkalas lain-lain nga klase nga tawo. No, naay mga daog-daugan, naay mga kana dintong takles ng mga tao, naay mga sugay mong pasakit, naay mga garbo, naay mga ugawan, no, natanan. Naa dito yung mga pilingira, natanan. Kung muna nga ikaw, pagpatalo ka, situit lang nga naagi kay kapadulungan po. Kay og magpatalo ka nga nga sitwasyon, okay kapadulungan, luoy gud kay ka. So kana silang mga gadagan. Masagdi lang na sila. Masagdi lang na sila mga igsoon kay maabot ra gid ang panahon na kana sila bation nagkakapoy. Bation na sila kaluya kay di man kita manggamot ining kalibutan na. So mahitabo mga igsoon kana sila mobalik na sila sa ilahang pagkamaayo. Mobalik na sila kakalma kung usa sila. Ang tawa na ni katigulang. Tawag ng mga tigulang. Dutay ra gid tiguwa nga kuan. Dutay ra tiguwa nga mga bati kay mga taras. Kaya nga no, nakasabot naman na sila sa kinabuhi. And nag-regrets na sila. Unta no, malinawan ta nga. Where you stay, just stay. No, for good.